karang another title of Mary, si Maria inahan simbahan, the culmination of the Second Vatican Council declared that Mary is the mother of the Church. January 1, ang title ni Mary, as we begin the year, Mary as the Mother of God. Kaya diha man ang tao, si Jesus ang Ginoo sa iyang sabakan. Nahimo siyang inahan sa Dios, Mother of God. Almost every month of the whole year, anaa ang kapistahan ni Mary. January, February, Our Lady of Lourdes na piyesta. Unya sa Marso, ang Annunciation sa March 25, April, sa Mayo, a month of Mary. Unya sa Hunyo, busad halos tanan buwan. Naapay kanang Our Lady of Mount Carmel sa kanang July 16. Unya sa September 8, pista gyapon sa Mary. O sa October, Our Lady of the Rosary Month. November 21 is the presentation of Mary. And December 8, muna ang iyang Immaculate Conception niya pista. So, may unta nga, dili ta mahimo nga Katoliko if we are not Marian. A Catholic must be a Marian. Mabito na iyong paganiha nga mga suki may buntag. Kung kay kini kasagaran ninhi mga suki ni Maria. And we declared as a Marian Parish. Kaya itong patron si Mahal nga Birhen Maria Birhen Sarigla. Unya adto ta sa Muslim. Karang the name of Mary as the mother of a prophet was mentioned in one chapter many times than the name of Jesus sa ilang basahon nga Quran. Unya mingon ang usa ka imam nga you cannot be called a true Muslim if you don't know Mary o wa kay pagtahod nga Maria dili ka tinuod nga Muslim. So bisag ang mga Muslim, ang Islam dunay dakong paghatag importansya kang Mama Mary. Kay mo na diya sa apil na siya sa ilang balaan nga kasulatan ang Quran. Dili ka tinuod ni Muslim kung wala ka makaila kang Maria o Mariam in their own language. So muna nga iyon ako sa unahan nga ang culmination sa Second Vatican Council in 1965 declared Mary as the mother of the Church. Kaya nga naman, the Church is the mystical body of Christ. Muna nga, kita nimo nga ang papel ni Maria diha sa simbahan sa pagkabanhaw ni Jesus sa diha nga panahon na sa mga apostoles, si Maria nakiguban sa mga apostoles dito sa ilang tigom sa Jerusalem. Sa Acts na basahon sa mga buhat, si Maria uban sa iyang matinunan ni Giya, hatag kanilag kanang paglaom ilang tigom uban sa mga tinunan. Chapter 1 of the Acts of the Apostles, na diha at makita si Maria. Ang iyang papel, aktibo nga papel diya sa simbahan. Unya sa ato adlaw-adlaw nga buluhaton kanang kanunay kitang nangayo og tabang kang Mama Mary. Kay ang usa ka inahan dali ra kita maka-relate kay dunay tay mga inahan. Ang mga inahan sa atong kasaltian mga itong duulon, instead adto ta sa amahan, mga ayo, bisa amahan, mingon adto ka sa mama. Muna nga, sa ato sa mga kasinatian, we have been in the womb of our mother for 9 months. So, ang banding na adiha, ang atong banding uman sa atong inahan. Muna nga, sa simbahan usab, dali makarelate kang Maria, tungod kay si Maria inahan sa atong manunubos o kita gitubos. Muna siya ang atong inahan. Kung bimunta kita mga anak ni Maria. Pero
ang pangutana, nagdibuto kita kang Maria, giisip nato siyang inahan usab sa simbahan, inahan nato, pero wa man ta muliwat kang Maria. Adlaw-adlaw at gituriso ka atong tanlag ang atong mga kinaiya, kay wa mahulagway nga kita niliwat ni Maria. Si Maria concern sa problema sa uban, sama sa nitabo sa Ebanghelyo sa kasal sa Cana sa Galilea. She was just invited, he was not part of the preparation committee. Pero among the invited people, among the special guests, si Maria ray nakita sa problema sa nagtiayon. Imagine, 1 week ang kaon og inom because there could be no banquet without wine. Muna sa mga Hudiyo. Nya, usa ka makaulaw nga kahimtang kung mahuddan kag bino the first day pa. Mihingon ang bisita, paluma-luma kag kasal, pakasal, wa kay mahimo. Ang ato, lahi man ang ato, out of budget gali nga bisag usa ka oras ang kaon. Napay mabot ng bisita, hurot na. Usa ka oras sa kaon, pero hurot na. Ang atong ipangandaman, ang kasal. Dili ang kaminyoon. Unya na hurot ma, pagay usa ka oras hurot na. Kay kini ato nga pamaagi ang gi-invite, gidapit og ikaw ang gidapit mang-invite pagid sa uban silingan muna yung makahurot sa budget diya sa kasal o sa bangkite. Si Maria usa sa mga dinapit, si Jesus gidapit sa uban ang mga tinun-an. Si Maria nakita sa problema sa dako nga kawawan sa magtiayon. Musa, mingon siya, siyang anak, wala na sila bino. As a kind of suggestion. It's not a demand, but a suggestion. It's not a request, but sugyot lamang. Wala na sila bino. Wala pa mabot ang panahon. Mingon ang si Jesus. Busa ang tubag ni Maria, nga tusulugoon, buhata bisan unsay ang isugo kaninyo, do whatever he tells you. Muna, kung gibuhat lang nato ang mga pulong gisugo, commandment ni Kristo kanato, walay problema. Ang tanan dunay kasulbaran. Kanindot sa kalibutan, labi na isituate nato sa pamilya, kung kita relihiyoso nga matinumanon sa kabuton ni Kristo, walay gubot, walay problema. Ay kita giatiman ni Jesus pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Ang ako challenge sa natong tanan, nagdebosyon ta kang Maria, ilang kutob diha sa pag-ampo sa mga nobina o pagrosaryo, kundi ang pagsunod sa mithi kinaiya ni Maria. Nakita isip atong inahan si Maria, inahan simbahan, muliwat kita kaniya.